Pagdayeg sa kaalam. Ang tanang kaalam nagikan sa Ginoo, ug ang kaalam anaa kaniya hangtod sa kahangturan. Kinsay makaihap sa mga tulo sa ulan o sa balas diha sa kabaybayonan? Kinsay makaihap sa mga adlaw sa eternidad? Unsa ba kahabog ang kapanganuran? Unsa kalapad ang kalibutan? Unsa ba kalalom ang lawd? Unsa kadili matugkad ang kaalam? May makahatag bag mga tubag niining mga pangutanaha? Ang kaalam unang gibuhat kaysa bisan unsang butang. Ang salabutan sa kanunay diha na. May gipakitaan na ba kun diin magsugod ang kaalam? May nakasabot ba sa iyang talagsaong paagi? Usa lamang siya nga maalamon o kinahanglang mobarog kita sa kataha at ubangan sa iyang trono. Ang Ginoo mismo maoy nagbuhat sa kaalam. Nakakita siya sa kaalam ug giila ang iyang bili. Busa gipuno niya sa kaalam ang tanan nga iyang gibuhat. Gihatagan niya og pipila ka bahin sa kaalam ang tagsa-tagsa, apan gibuo niya kini ngadto kanila nga nahigugma kaniya. Kung mahadlokon ikaw sa Ginoo, maimo ang dungog o garbo. Purong-purongan ka sa kalipay ug kamaya. Ang pagpasidungog sa Ginoo maoy usa ka kinasing-kasing nga kalipay. Maghatag kini kanimo og usa ka hataas ug malipayon nga kinabuhi. Ug sa katapusan sa imong mga adlaw, ang tanan mahimong maayo alang kanimo. Ang Dios magpanalangin kanimo sa adlaw sa imong kamatayon. Ang paghahadlok sa Ginoo maoy unang lakang ngadto sa kaalam. Ang kaalam gihatag ngadto sa mga matinumanon diha sa mga taguangkan sa ilang mga inahan. Nagpuyo ang kaalam uban kanato sukad pa sa karaang panahon, ug ang mga kaliwat nga umaabot mosalig kaniya. Ang paghahadlok sa Ginoo maoy kaalam diha sa kinahingpitan. Mutagbaw siya kanato sa hingpit pinaagi sa iyang mga gasa ug magpuno sa atong mga panimalay ug sa atong mga kamalig sa tanan nga gipangandoy sa atong mga kasing-kasing. Ang paghahadlok sa Ginoo mao ang bulak sa kaalam nga mabuklad uban sa kalinaw ug sa maayong panglawas. Ang Ginoo nagpaulan og kaalam ug pagpanabot ug magdugang sa dungog kanila nga modawat sa kaalam. Ang paghahadlok sa Ginoo mao ang gamot sa kaalam. Ang iyang mga sanga mao ang hataas nga kinabuhi.